Atay buntag naman. BE pa ito. Atay kaunto na di ay. Ginagawa mo. Gutom man. Panibuntag sa ta. Gutom ba? Sa kay matimo ron. Gutom. Te. Te. Ahak sad eh. Sa pa ni mapunta pa na sad eh, kauban na eh. Te. Ahak biane eh, nanawag na sa nang walay pulos. Alam ko jud. Te. Te. Sige, atak. Sige, go, go, go. Sige. Da. Te. Hain man eh. Hain man ka? Te. Oh, isa man good. Oh, naaram na ka diha te. Unsay matimo te? Ah, wa magay kay pulos, mata lang gid kag ugto. Yan nigmata nimo, mangay day kag kaon. Kuya nimo, may pagmanglimpyo sa ka din ha. Napa kay gamit. Kaysa mo mata ra kag mukaon. Ah, bali pagkadaghan ng sat-sat. Tagsayo pagani. Aw. Ito naman di ay. Sige. Kasayon magsurok sa dugo. Unsa? Tarunga ko ha. Wala. Kurtisan hitaka dre dan na ingog paol. Napay tubig na ingog. Saan eh? No, ginugbok na sin. Matay mura magdi pamilya. Unsa mo na? Lugaw? Te. Te. Ano wag na pulos? Kapoy. Sa lugaw. Te, lugaw ra man lagi ni. Kurtip yung gamaya. Ay da, mao na. Dugang kay mo mata. Sige, magduwag email. Dugay ba dyan kayo matulog? Nailawas mo ay. Mura nagtukog. Di ba sa nagaw ng lugaw? Ay da, importante mabuhi. Yati kagutom. Gaya lang ang tag sinsiyo ra palit kilid. Umagyar. Ah, kaya hayran mo? Mata na magkagkaon. Wala magiging trabaho. Yung mga yun, ano konsensiyo? Hilas, diba nimo? Sus, pagkadaghan ng tabi. May pegaan ko magsinsiyo kay kaon ko atong kilid-kilid nga karinderya. Purti ng gutuma. Ikaw ha? Grabe gid mo sa muka, gaduwa jud ko diri. Naipita ka nga to sa bangko. Pero ay hot da ang sulod ato ha. Last na lang jud kang bataa ka. Asa man dapit? Maasa man dapit. Pigitaa nga to. Ay, gutom. Matay asang pagkuha ni ay. Nataghang bangko. Asang bangkuan eh. Te, asa man bangkuan nga
bali pagkadaghan ng bangko. Yati sa ni mga kauban na ni. Di man sa mupos. Ay kung ina ako pa mangita. Mahinay kan ti karon. Ikang bataakan, napungot na jud ko nimo. Ay. Pangita din na. Mata gamita. Dili kay ang baba. Ikang bataaka. Ate asang bangkuha ni. Tarlali na yung baka na. Ilang kay sudan eh. Napay video. Wa man isulod. Ilam isulod ni ay. Sus ko Ginoo. Rise. Sa may mapalit ako ane. Askinde, Salbaro, Asuter. Grabe ha. Di pa daw hot doon. Nya 3 series ulod. Unsam ta ni ay. Te. Grabe ha, dili pa daw hot doon nya. 13. Sa may mapalit ani. Skin day Salbaro. Ikaw pa'y tagaan, ikaw pa'y magyaw-yaw. Tay pasa. Pagbili na glosa kay palit ako guys. Kapoy may pamatog balik. May pagmatog jud ka. Sabak ka bataa ka, sa pildihon ako. May rag mapilde. Pildi bitaw ron. Yati kang bataa ka. Napildi, nanoon ko na. Anong kailangan kong gawin upang malaman